we sing our first song, Behold Our God. Who will say, who has held the oceans in his hands? Who has numbered every grain of sand? Kings and nations tremble at his voice. All creation rises to rejoice. Behold our God, seated on his throne. Come, let us adore him. Behold our King, nothing can compare. Come, let us adore
Mayong hapon kaninyong tanan. Mayong hapon sa atong mga kaubanan nga naa dinhi ug ilabi na sa katong mga naga-tan-aw kanato sa live stream. Kapadayon sila nagapaminaw, naga-atang kanato matag Domingo no. Daghang salamat kay dalaygo ng Dios sa inyong mga kinabuhi may iso nagapadayon gid kamo. Ug walay ato niini sa tinuod lang alang kini para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Ug atong i-commit ang ato ang mga kaugalingon diya sa pagsimba sa ato ang pagdaig no sa atong buhi nga Dios sa ato siyang tan-awon ang pulong labaw sa tanan nga moy atong kalanon sa atong mga kalag isuon. Uban ni ako ninyo magaampo kita. Ginawa mong Dios, amahan gisimba ka namo. Salamat sa pagtigom ka namo o pagtabang ka namo nga mahibalo sa imong pulong. Sa among pagtigom karon dinhi among pag-ampo karon nga imong did-an ang tanang pwersa sa daotan sa among taliwala. Among pag-ampo nga ang imong balang espiritu maga-ministeryo gayud sa matag usa nining dapita aron sa pagtabang kanamo nga mas mailhan ka. Tukura kini nga simbahan sa usa ka pundasyon nga dili matarog sama sa imong gisaad sa imong pulong. Ginoo ang imong pulong nagpahinumdum kanamo sa pagpakig-ambit kanimo. Imong anak nga si Ginoong Jesucristo ug balaang espiritu. Salamat sa pagpadala sa imong anak nga si Jesus aron mamatay alang sa among mga sala. Salamat sa pagdala sa among kalipay, kalinaw, pailog, gugma o pagpugong sa kaugalingon, ingon nga bunga sa imong espiritu. Ang imong pulong sa unang sulat ni Juan Kapitulo 1, versikulo 7 nagaingon, apan kun kita maglakaw diha sa kahayag, ingon nga siya anaa sa kahayag, kita adunay pakig-ambitay sa usag-usa, ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak nagputli kanato gikan sa tanang sala.
O Amahan, palihog tabangi kami sa paglakaw diha sa kahayag, diin kamo makapalagan aron inyong dawaton ang among panag-uban sa usag-usa. Ipadanag ang imong kahayag sa among mga dalan ug tuguti ang dugo ni Hesu Kristo sa Kalbaryo nga magputli kanamo gikan sa mga sala aron ang among panag-uban makapahimuot diha kanimo. Kining tanan among pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Among giampo. Amen ug amen. Mga igsoon, si John MacArthur Jr., no, usa ka Amerikanong protestante nga author ug siya usa ka pastor ug adunay mga pagtudlo sa radyo ug programa sa telebisyon nga Grace to You, no. Nahimo siyang pastor sa Grace Community Church sa Sun Valley, California, no. Husto gyud si John MacArthur sa pagtitle sa iyang libro Bahin sa Pagsimba, no. Worship the Ultimate Priority, no. Ako ginapasalamatan si Brad Freddy ani. Salamat, Brad. Gisulat kini ni atong 1983, gibuhat kita sa Dios alang sa ultimate priority, no, o labing prioridad sa pagsimba kaniya. Ingon pa gayud, ang pangunang nga katuyuan sa tawo mao ang paghimaya sa Dios ug paglipay kaniya hangtod sa kahangturan. O ang atong pangunang tumong mao ang paghimaya sa Dios pinaagi sa pagtagamtam kaniya hangtod sa kahangturan. Sanglit ang pagsimba mao ang atong walay hunong nga kalihukan ug labing dakong kalipay ngadto gayud sa langit. Angay natong buhaton kini karon samtang ania pa kita dinhi sa kalibutan, mga igsoon. Ang pulong sa Ginoo dinha sa Juan kapitulo 4 bersikulo 23-24 nagaingon, apan hapit na moabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. Verse 24, ang Dios espiritu ug katong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Sa karong kahaponon among awhagon kamutag usa, no? Among tanan atong awitan ang Dios Amahan karon og magpasalamat kita sa pagluwas ni Ginoong Hesu Kristo ngadto gayud sa krus. Akong ginawag tanan sa pagtindog. Kaawit kita, magaday kita nga malipayon ngadto kang Ginoong Hesu Kristo. O Diyos nagahari, O Diyos nagahari ka sa himalayan, adunay nagumugway katapusang ugma. O Diyos, ang alandong istorya, ihatag mo ang imong bugtong-tanan. Sa nagkinahanglan kami, nagpadala kag manluluwa. Kami way paglaom ug naisanaan. Ipili ni Jesus ang pagpaaga sa iyang dugo, tungod sa gugma niya magpasalamat kita sa krus. Atong awiton, O Diyos sa kaayo, O Diyos sa kaayo, makita mo kanamo ang kahimpitan sa imong grasya. O Diyos, way laing mas dako pa, ikaw ra gyud ang makaluwas. Nagtanyag ka,
Nagtanya ka sa matawag nga katubsanan. Samtang kami takus, ibayran ni Jesus, ibayran ni Jesus ang atong mga silo. Siya namatay o magpasalamat kita sa krus. Salamat sa krus. Salamat sa krus. Natagbang imong kasuko. Salamat o Jesus. Diinang sala gilansang sa krus. Ibig mong sakripisyo nagbago sa tanang mga butang. Jesus, salamat. O Jesus, salamat. Diyos tabang, o Diyos tabangi kami sa pagsunod. Hatagi kami mga mata na makakita. Yes, Lord. O Diyos, di man kami mo ato. Ikaw rang among kahayag. Madagan kami sa libutan mo kanamo nga lumba. Bisan unsang nakuha ko tangapan mawala. Kung itandi sa pamilya kang Kristo nga naghatag sa tanang kinabuhi, pasalamatan siya. Sa kahanturan magpasalamat kita sa krus. Salamat sa krus. Salamat sa krus. Natagbang imong kasuko. Salamat o Jesus. Di nang sala ilansang sa krus. Ibig mong sakripisyo nagbago sa tanang mga butang. Jesus, salamat. O Jesus, salamat. Salamat sa krus. Natagbang imong kasuko. Salamat o Jesus. Ilang sala ilansang sa krus. Ibig mong sakripisyo nagbago sa tanang mga butang. Jesus, salamat. O Jesus, salamat. Panayin kita sa pagsimba ng Ginoong Jesus. Ang pulong sa Ginoo diha sa Gipadayag, Kapitulo 22, versikulo 7 o verse 12 to 13. Miingon si Jesus, mubalik ako sa dili madugay. Bulahan katong nag-amping sa gipanagna dinhi niining libroha. Verse 12, si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Hinaut nga kining katapusan natong awit may isuon, maga-remind ka nato nga duol na gyud ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Usa aniya usab kita gihatagan kita nining kaalam nga langit nun og angayan usab kini nga atong padayag ngadto sa uban aron usab sila nga mahayagan usab diha sa kaayo ug kaluoy ni Ginoong Hesukristo. Sa pawantang Diyos. Ining kalibutan puno sa kasalanan, daghan sa katawan,
sa paglaong nawadan, may tingog sa pagtilat na ito. Apan nabating tanan sa Diyos Amahan. Isugot sa Diyos. Isugot sa Diyos, imantala si Jesus. Isakyaw ang ngalan niya, kay siya nagtubos. Kita saksi nga tungkol sa kalibutan. Ulahan nga paglaong, ihatag sa katauhan. Jesus, ipadayan ang Diyos kaniya. Saktan dito sa krus, si Kristo Jesus milaong. Ang mensahe ang ipahibalo. Paglaong nga bumalik si Kristo. Kinabuhitan. Ang kinabuhitan, diha sa kamot niya, may kaluwasan na. Kung mapadayon ta, sa katapusan may kadaugan. Magalipay ta kung mag-awit, sa Ginoo magdayi. Ipahataan, patutan, ang paglaong diha sa guma, mahimo sa kang Jesus. Ipadayan ang Diyos kaniya. Samtang dito sa krus, si Kristo Jesus milaong. Ang mensahe ang ipahibalo. Ang paglaong na mabalik si Kristo. Ipahatang, patutan, ang paglaong diha sa guma, mahimo sa kang Jesus. Ipadayan ang Diyos kaniya. Samtang ito sa krus, si Kristo Jesus milaong. Ang mensahe atong ipahibalo. Paglaong, ang paglaong na bumalik si Kristo. Paglaong, ang paglaong na bumalik si Kristo. Paglaong, ang paglaong na bumalik si Kristo. Ginoong Jesus, kami nagpasalamat sa imong pulong nga ikaw miingon. Hapit na gyud ikaw mo balik. Inautuntang kaning mga alawiton nga among gina agig pagpasalamat diya kanimo. Dili lang kini mo remind ka namo, but it will truly, Lord, nga kanang mutisok gyud sa among mga kasing-kasing. Kami gayon tuman sa imong kabubuton nga ni kanamong tanan. Dalaygon ka, Ginoong Jesus, ikaw gyud ang misakripisyo sa imong kinabuhi alang lamang sa among kalawasan. Kami nagadahig sa walay hunong diha kanimo. Amo lamang ginabalik tanan, dungog, himaya ug pagpasalamat sa imong ngalan.
Amen ug amen. Sa makausa mayong hapon kaniyong tanan ug pabilin una kita nga magtindog.
tawo nga ilang giatiman. Salamat Ginoo sa pagpanalangin nimo sa ilang mga outreach ministry, pag ilang ug ang ilang pagkamatinud-anon diha kanimo. Ug sama sa kasing-kasing ni Apostol Pablo ni Papras, ang ilang mga kasing-kasing mapasalamaton pag-ayo sa Ginoong Hesus sa matag tawo nga makabaton og pagtuo ug gugma sa Ginoong Kristo. Amo sab gipag-ampo Ginoo ang mga tawo nga ilang ginatiman o ginaministeryuhan sa ebanghelyo. Pag-ampo namo nga unta Ginoo, tabangi sila nga ilang masabtan ang mensahe ug dawaton nila kini uban ang pagpaubos. Humukon ta nimo ang ilang mga kasing-kasing ug tabangi sila sa pagpakigbisog sa sala nga ila kining mabiyaan. Unta Ginoo nga makakaplag sila grasya ug kaluoy kanimo. Gasahan unta nimo sila og pagtuo nga ilang mabutang ang ilang pagsalig kanimo. Gasahan pud unta nimo sila sa balaang espiritu aron nga masayod sila ug mapuno sila sa kahibalo sa imong kabubuton. Magbunga unta og kaluwasan sa ilang mga kasing-kasing ang imong pulong ug mahiusa sila diha sa lawas si Kristo nga atong Dios ug manluluwas. Amo sa gipag-ampo ang among pagsimba karon, panalingini si Brother Freddy ug pun-a siya sa balaang espiritu aron sa pagwali sa imong pulong, pagalig-una siya kanunay sa iyang espirituhanon. Kapasalamat sa kami Ginoo sa iyang gugma ug makugihon nga pagtuon sa imong pulong aron nga magiyahan kami sa kamatuoran. Unta Ginoo makahatag og dakong panalangin ang imong pulong nga among madungog karon. Mapuno unta sa kalipay ang among mga kasing-kasing. Tabangi kami Ginoo nga ang imong pulong nga kanunay namo nga mapaminaw nga maglihok uban sa among mga buhat ug pagtuo. Madinawato unta kami sa imong pagtudlo ug pagbadlong kanamo ug magpaubos ang among mga kaugalingon. Aron nga magkinabuhi kami nga balaanon ug masinugtanon sa Ginoong Hesus. Kining tanan nga among pag-ampo ug among gisalig sa pangalan sa Ginoong Hesus. Ang pagdayeg kahimayaan ug dungog kanimo lamang. Amen. Salamat mga igsoon ug maglingkod nata. Salamat, Brother Jaime, sa pagpangulo ka nato sa atong congregational prayer karon o pagbasa sa pulong sa Dios. Maayong hapon kaninyong tanan o maayong hapon pod kaninyo nga nagatanaw diya sa live streaming. Welcome sa SDG Visayan Service. O padayon kita sa ato ang pagtulunan karong hapuna nga mabasa nato gikan sa sulat o Ebanghelyo ni Juan. Kapitulo 15 o magsugod sa versikulo 3 ngadto sa 11 ang ato ang pagtulunan. So John chapter 15 verses 3 to 11. Basahon ako sa maayong balita Biblia, mo kining gisulti sa pulong sa Dios. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga, gawas kung magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga, dili makabunga, gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ng akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinunan. Nahigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma sama
nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang title sa tong mensahe karong hapuna mao ang Espirituhanong Pagpamunga. Espirituhanong pagpamunga o sa English, spiritual fruitfulness. Magaampo kita. Among langitong amahan, daghang salamat Lord ning kahaponon sa makausa, ikaw may nagauna ka namo kanunay, ikaw nagatudlo ka namo, ikaw nagakabot ka namo, ikaw Ginoo may nagigugma ka namo. Ug salamat nga aniya kami karon, tuyo namo Lord nga ikaw unta among mapasidunggan pinaagi sa pagpaminaw sa imong pulong ug mensahe nga imong ipadangat kanamong tanan. Himuon unta namo kini nga usa ka butang nga prioridad sa among kinabuhi. Magpamuhat kami niini ug pagahimayaon kanamo sa pagtuman sa imong mensahe. Busa Lord, pangayon namo karon ang imong grasya ug kaluoy nga ikaw maghatag kanamo pagpanabot niini nga bahin ug tabangi kami Lord na sa among pagtuman niini Ginoo, kausaban sa among kinabuhi among gitinguha, kausaban nga mahisama sa kinabuhi sa among manluluwas nga among Ginoo nga Jesucristo. Daghang salamat ug gitugyan namo Lord among oras nga nabilin karong hapuna. Ug pangayon namo ang tanan, pinagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Sa makausa, maayong hapon kaninyong tanan ug kini nga to ang pagtulunan karong hapuna, sumpay lamang kini sa to ang pagtulunan miaging simana. In fact, gituyo nako nga to ang isgutan makita lamang sa verses 1 ug 2 miaging simana. Daghag mga butang nga makita nato sa to ang pagtulunan o sa to ang binasa ug familiar kita niini. Ang problema, wala kay nato ginatagaan og kanang dakong atensyon o focus o ginatawag sa English nga emphasis. Daghan pug mga magtutudlo sa pulong sa Dios nga ginalaktawan ang mga importante kayo nga butang. Hilabi na nga kini nga mong passage, familiar kay tang tanan. I am the vine and you are the branches. Muna ginasulti sa Ginoong Hesus. Pero wala na to gitagaag dakong importansya paunsa mamunga ang usa ka magtotoo. Gawas ko magpabilin siya ngadto sa punuan sa paras dili gayud mamunga ang usa ka magtotoo. So gikinahanglan nga masayran nato nga ang atong pagpanginabuhi isip usa ka magtotoo, dili kita mo lungtad, dili kita mo progress. Walay development nga mahitabo. Magsige lang gyapon tag balik sa ato ang daang kinaiya nga mao ang pagpakasala. Kundi nato masayran nga ang magpanglihok tay kanato mao ang punuan sa paras. And in this passage nagaiskot mao ang Ginoong Hesus. Ang pangutana karon, unsa day ang pagpamaagi sa Ginoo? Mao ni atong isgutan karong hapuna. Tulo ka butang gikan bersikulo 3 ngadto sa 11 ang ato ang tanaon. Ang unang bahin mao ang pagpamunga diay duha ka proseso, two-way process. Dili pwede nga magpabilin lang ta sa Ginoo unya automatic musulti ta nga magtubo na jud ko ani kay nagpabilin ko sa Ginoo. Mura ba ginasulti nato nga lihokon lang nako ni, musimba lang ko, magbasa lang ko, muapil lang ko sa church, mutubo na siguro ko. Sakto na siya apan na ay kulang ug mo na atong sayron karong hapuna. Ikaduha nga butang nga atong matun-an karong hapuna mao ang kini nga klase nga pagtulunan nga gihatag sa Ginoong Hesus. Usa ka warning alang kanatong tanan. Busa ginaingon sa Ginoo, either in or out. Kung in ka magtubo ka, kung out ka wala gi pagtubo nga mahitabo. Mo natong makita verse 6 and following na siya. Og sa katapusang bahin, ang pagpamunga but pasabot niya na nakahatag kag kahimayaan sa Dios Amahan. So tulo lamang kabutang atong tanawon. Tanawon na to. Aron di ta madugay, unang bahin. Ang pagpamunga is a two-way process. Kung inyo mamatikdan giingon sa verse 4, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako, sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Now, daghang mga tao nakalimot
Sama sa kong giingon nga ang pagpamunga is a two-way process. Kung inyohang basehan ang punuan sa paras o ang tawag ang branches ni ini bago man na mo tubo ng prutas niya na o ginatawag na tug ubas or grapes, nakakabit gina siya. Wala ka kakitag nakaseparate nga branch para mo tubo. Pero ang pulong nga ginasulti dinhi nga magpabilin kamo kanako sa English ginasulti abiding in me kini nagapahulagway nga naka-attach tuod ang branch ngadto sa vine. Ang problema gikalimtan nato nga dili mo exist ang branch kung wala ang vine. Ang sibot pasabot ni ini. Ang but pasabot ni ini, ang Ginoo mo'y nagapanglihok sa tua para kita mamunga. And sometimes we forget, dali lang kita makasulti nga, buhaton ako ni, buhaton ako na. And sometimes maghatag patag listahan nato sa itong kaugalingon, kinahanglan mo simba ko, kinahanglan mo basa ko sa Bible, kailangan mag-pray ko, kailangan mag-meditate ko. Unya, mo conclude sa itong kaugalingon, magtubo na jud ko ni ini kay grabe kay kumubasa. Forgetting nga ang source sa imong pagtubo isang Ginoo. Bisag buhaton nimo na tanan religiously. Kung dili ka tagaan sa Ginoo og kanang ginatawag nga nutrients, kung di ka tagaan sa Ginoo og abilidad o grasya nga mo tubo ka o mamunga ka, dili gyud ka mamunga. So unsay but pasabot pagsulti sa Ginoong Hesus nga two-way. Yang ginaingon nga magpabilin kamo kanako ug kun ako magpabilin kaninyo. So naay aspect nga ginasulti ang Bible nga dapat ang Ginoo pod magpabilin sa imuha. Pero ang dakong tendency is gusto nato ang ato ang kaugalingong pagpamuhat lang. Pero kung musulti na ang Ginoo, tumanan ninyo ang ako ang kabubuton, dako kayog no ang atong ginasulti sa Ginoo. Wala ko nagasulti nga kitang tanan ginabuhat nato na. Pero mo na ang ato ang tendency. I-obey ni. No. Basta kay Lord mo buhat ko sa kuang gusto buhaton. Pero mo niya itong nakalimtan, di ta mo bunga because nalimtan nato nga dapat ay ang Ginoo pod magpabilin pod sa tuwa. At the moment nga dili nato pasudlon ang Ginoo sa tuang kinabuhi, dili siya ang mahimong Ginoo sa ato ang kinabuhi, there's no way nga mamunga ta. Even if kada Domingo na apat sa church, even if naghatag pa ta religiously sa ato ang love offering o love gift, even if everyday nagbabasa ta sa Biblia, it's not enough kung ang Ginoo dili magpabilin kanato. And mo na usually ang atong malimtan, mo na usually ang nahimong problema. Kay tungod, ginaisip lang nato, basta kay gibuhat na ko ni, basta kay gibuhat na ko ni, basta kay gibuhat na ko ni. Pero wala nato ginaisip nga ang Ginoo na ay gusto ipabuhat sa tuwa, and we always say, dili ko Lord, di na ko nabuhaton. Nahay nakasala sa tuwa, niya moingon ang Ginoo, pasaylua siya, dili na ko nabuhaton, ano pasayloon man daw na ko siya. And you expect nga mutubo ka sa imuhang paglakaw sa Kristohanong kinabuhi. Dili gina siya mahitabo. Because fruit-bearing is a two-way process. Dili ni siya nagahiskot lang og checklist. And then pag mabuhat nato, makasulti din ta sa tong kaugalingon, magtubo na jud ko niini. No, dili na ang pamaagi sa Ginoo. Mas klaro pa kung mauna ang Ginoo kanato kanunay. Kung tumano na to ang iyang kabubuton, higugmao na to siya. Klaro nga siya, nagpabilin ka na to. And then by response, atong buhaton ang iyang kabubuton. Sa Philippians chapter 2, verse 13, si Pablo nagsulat nga to sa mga taga-Pilipos, miingon siya, busa, verse 12, magsugod, mga hinigugma, kay nagmasinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa ako kaninyo. Labi pa gayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpanikamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Ngano daw? Kay ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo
aron paghatag kaninyog tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Ang pangutana, gitugutan ba nato ang Ginoo nga magbuhat sa ato ang mga kinabuhi? Of course, dili ko makatubag alang kaninyo, pero kamo mismo atubangan sa Ginoo, makatubag kamo ni ana. Ako bang gitugutan ang Ginoo nga magpamuhat sa ako ang kinabuhi? O basta kayo nagpamuhat lang ko, bahala na ang Ginoo? Na ay relationship nga ginaiskutan ang Ginoo niini. Mo bitong sa chapter 14 kung mubalik ta, kani siya sa gunson nga klase nga istorya series. Dili ni siya ingon nga buhatan lang ninyo may tabo na siya. Before paniining chapter 15, sa chapter 14 nagasulti na ang Ginoo, no one goes to the Father except through me. Kung wala tong relasyon nga ginaiskutan sa Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an, walay pagpamunga nga mahitabo. And so, ginaingon sa Ginoo, it's a two-way process. Kung nag-expect kang mahimo kang magmabungahon, pero ikaw lang ang nagapamuhat, wala nimo gitugtan ang Ginoo nga magpanglihok sa imo ang kinabuhi, mangistorya kanimo ang Ginoo, pinaagi sa iyang pulong, wala ang pagtuman sa iyang kabubuton, dili gid ta mamunga. Dini sa John chapter 15 verse 16, isbog lang tag pila ka verse, mo ni ang gisulti sa Ginoong Hesus, dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Now, pangutana ani karon, nganong nagiskot man ang Ginoong Hesus nga dapat magpabilin kita kaniya? Kung ang iya man di ang kabubuton is dili day para lihoko nato on our own. Well, ang pinaka-immediate context sa ato ang pagbasa karon, ang mga disipulo, kung inyo na matikdan, sugod pa sa chapter 13 o chapter 14, nahadlok na. Nasayod sila nga ang Ginoong Hesus, nagsulti sila nga mubiya ako ni ining kalibutana. Ug sa akong pagbiya, ay mong kaguol, ay mong kabalaka. In fact, mo nang gisulti sa chapter 14 verse 1, let not your hearts be troubled. Kabalo ang mga tinun-an nga inigdakpo ng Ginoong Hesus. Kay ang Ginoong Hesus mismo nagsulti nga ihatag niya ang kaugalingon ngadto sa mga Hudyo. Panahon nga dakpon siya, nasayod ang mga tinun-an nga posibleng sila na pod ang isunod sa pagdakop. Hilabi na nga nakita nila nga ang Ginoong Hesus gilansang gid sa cross. Mo bitawng si Pedro sa diyang gipangutana lamang sa ulipon ngadto sa sulod sa panimalay sa kataas nung pari, di ba ikaw man tong kauban na ng ginganlag Jesus nga taga Nazareth? Ang iyang reaksyon, kailangan niya karon lang ko kita na niya. Tungod sa iyang kahadlok nga basig siya pod dakpon og wata kabalo say pwede mahitabo sa iyaha. Mo nang ang Ginoong Hesus misulti pagpabilin kamo kanako despite sa inyong maagihan dinhi sa kalibutan, pabilin lamang kanako. Tuuhi lamang ako ninyo, saligi lamang ako ninyo. And mo na iyang ginasulti. Ang iyang pasabot ni Inis, pwede ninyo gunitan ang ako ang mga saad. Ayaw ka mong kahadlok bisag hulgaon pa mo ni ining kalibutan. Daan ako nagsulti sa inyo nga dili ko kamo biyaan. Biyaan in a sense na pasagdan. Yes, mubiya siya pero nagsaad siya nga iyang ibilin ang iyang balaang espiritu. Aron anywhere kuyog nila ang Ginoo. Kumo na atong basihan nga ginatawag nga konteksto, sa ato ang sitwasyon karon, posibleng duna tayong mga trials. Pero kaning mga trials, kaning mga pagsulay nga atong ginaagian, kini usa ka oportunidad aron magamit nato atong pagtuo. Kita tanan nagaangkon ta nga natay pagtuo sa Ginoo. Pero kanang pagtuo dili na mugula hantud mo abot ang pagsulay sa ato ang kinabuhi. Ang pagtuo dili lamang makita sa pagsimba matag Domingo, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagampo,
pag-join sa mga small groups ug mga Bible studies. Ang pagtuo makita sa panahon nga dunay pagsulay sa mga tubangan. And in the same way, ang pangutana sa Ginoong Hesus, magpabilin ba ka sa akwa o dili? Magpabilin ba ko sa imuhang kasing-kasing o dili? Because ang atong tendency is mangita din tag ato ang pamaagi. Mangita tag ato ang mga kaugalingong solusyon unsaon pagsulbad sa maong problema. So nawala na ang ginasulti nga, abide in me and I in you. Ang nahitabo, Lord, tempad diya sa kasadaplin kay mangita kong solusyon sa akong dakong problema nga akong ginaatubang. And mo ning ginatubang sa mga tinunan. Unsaon na lang pag mawala na ang Ginoong Hesus. Kinsa na lang managang namo, kinsa na lang mutanaw sa mo, kinsa na lang mutabang sa amua. Munang kailangan sultion sa Ginoong Hesus, pabilin ka mo kanako. And matingalan na lang mo how much growth you have. Grabe inyong pagpamunga kung kamo magpabilin sa Ginoong Hesus. Hilabi na sa mga panahon nga dunay pagsulay sa inyong atubangan. Nga kanang wala mo masayod asa ninyo o unsaon nyo pagsulbad sa maong problema. Ang pinakasolusyon na lang nga mabilin sa inyo Lord, ikaw na lang gid bahala ni Lord. Wa na jud koy nahutdan akog abilidad kung unsa man. Nahutdan akog kahibalo kung unsaon pagsulbad ning maong problemaha. Mga higala kung inana atong kasing-kasing, kita nagpabilin sa Ginoo. Ug kung atong ginatugutan ang Ginoo nga magpamuhat sa ato ang kinabuhi, ginaingon pud sa Ginoo nga siya nagpabilin usab kanato. So dili ni siya more on buhaton ako ni. No. It's more of ginatugutan ba nato ang Ginoo nga maghari sa ato ang kinabuhi. Diha sa Roma natay mabasahan nga si Pablo naghangyo sa Ginoong Hesus. Niingon siya kay doon na siya balatian sa iyang lawas. Ug pag-ampo niya sa Ginoo, Lord, tangtanga palihog ning thorn in the flesh. Katulo ka beses niya gipanghayo sa Ginoo nga unta wag tangon sa Ginoo ang maong sakit. Pero ang iyang tubag nga nadawat gikan sa Ginoo, my grace is sufficient for you. My power is made perfect in your weakness. Buot pasabot, kung gitugutan man ako nga mabatian nimo ng kasakit karon sa imong panglawas, mas gusto nako ngayon niya na. Kay imuha ng mabatian, ang imong reaksyon mo ang musalig sa kuha. Pero kung wala kay balatian, wala kay problema, wala kay kalisdanan nining kalibutan na, I doubt kung makadumdum ta sa Ginoo. And mo na ang realidad nga ato ang ginaagihan din sa kalibutan. Mo bitawng si Apostol Santiago, miingon siya, consider it pure joy when you meet trials of various kinds. Wala siya miingon nga, tangtangan ng problema ni, tangtangan ng problema na, wag tangan ng sakitan ni. Wala siya miingon nga, kung na kay sakit, wala ka sa Ginoo, kay wala kay pagtuo sa Ginoo. Wala siya miingon niya na. In fact, ginasulti niya, dapat inani inyong attitude towards mga problemas kinabuhi, towards challenges nga inyong sagubang. Consider it pure joy. Kay tungod kani mga klaseng mga pagsulay, magdala ka ninyo sa pagtubo sa inyong pagsunod sa Ginoong Jesus. So muna yung unang nga bahin. Kung nagsulti man ang Ginoong Jesus ngadto sa iyang mga tinunan, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Ang ginasulti sa Ginoong Jesus, dapat doon na tayo relasyon kaniya. Relasyon in a sense nga dili lang ikaw ang sige istorya, Lord, tagay ko ani, tagay ko niya na. Lord, palampos ako ani, palampas ako ana. Dapat naapot tong higayon nga ang Ginoo mo storya pud sa ato ang kinabuhi. Nga siya ang magmaniobra sa ato ang kinabuhi. Dili tong one way lang. And then pag mustorya na ang Ginoo nga gigitugtan kaniya na ana, is either mangluod ta, di na ta mo balik sa simbahan, di na ta makikita sa to mga kaigsuunan sa iglesia,
Di na ta mo basa sa Biblia, di na ta mo ampo, nya basulo na lang nato ang Ginoo. No, dili na mao. Ingon siya, dili kamo makabunga gawas kung magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. And then gibalik og sulti sa Ginoong Hesus, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. And sa tinuod lang, mo ni ang klaro. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. So muna'y una, two-way process. Anaagi dapat ang tinuod nga relasyon. Always present ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. In every moment. Lord, na ako'y sitwasyon karon, unsa akong angay gibuhaton. Well, ginapay balon nimo nga doon na kay relasyon gyud kaniya. Ikaduha, kung gusto ka mamunga, dili lang ni siya two-way process. Pero kinahanglan masabtan day nato. It's either we are in or we are out. Kung gusto ka mamunga, naadyo kay relasyon dapat sa Ginoo. Kay kung wala kay relasyon sa Ginoo, wala na kay paglaom. That's it, in or out. Tanawa ang giingon niya sa verse 6. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Kabalo mo mga higala, kani usa ka sakit nga kamatuoran. This is painful. Pero inani magigugma ang Ginoo kanato. Dili kanya tagaan og usa ka promise nya paghuman bawion niya. Pero di pud ka na ingnon nga paganahan lang ka para ingnon lang nagihigugma kaniya. Ang Ginoo nato is a very straight God. Tungod ni sayang kinaiya. Ang iyang kinaiya balaanon. Ug dinhi nato makita nga ang gugma is beyond measure. Walay makasukod niini. Ang tinuod lang, Moni, angayan kita sa paghukom sa Ginoo. Muna'y tinuod. Angayan kita sa iyahang kapungot. Angayan kita sa iyahang pag-punish sa ato, pagsilot ka na to. Angayan kita sa impyerno. Muna'y tinuod. Pero giingon sa Ephesians chapter 2. Sugod ta sa verse 1. Giingon siya nga to. Ako lamang basahon sa ESV. Ingon siya, and you were dead in the trespasses and sins. Patay kita kaniadto, in which you once walked, following the course of this world, following the prince of the power of the air, the spirit that is now at work in the sons of disobedience, among whom we all once lived in the passions of our flesh, carrying out the desires of the body and the mind, and were by nature children of wrath, like the rest of mankind. Mo na ang ato ang sitwasyon, mo na atong kondisyon. And dili ni usa ka buhat-buhat lang astora, tinuod gyud kina. Atubangan sa Ginoo. Apart from Him, mo na ang ato ang kondisyon. Pero atong pasalamatan, kay pag-abot sa verse 4, dunay dakong pulo nga ginasulti, apan, but, mura ba ginasulti? Dapat unta impyerno mo, dapat unta kalaglagan mo, dapat unta pagasilutan mo, angayan mo sa paghukom. Apan, mura ginasulti ni Pablo, dili na mahitabo. Wala na nay kahimuan. Ginapakita lang sa inyo ha kaniadto nga munay angay sa inyo ha. Apan munay nakaingon. Dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong unsa? Tungod daw sa atong pagkadautan. Mingon si Pablo, gibanhaw kita niya uban kang Kristo.
naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon, ipakita niya ang naghinapin niyang grasya diya sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kini ginastoryahan sa Ginoong Hesus dinhi ang iyang mga tinun-an. Ang iyang mga tinun-an sama sa giingon sa verse 3 nga limpyo na mo, di na mo kailangan limpyuhan pa. Referring atong giingon niya sa previous chapter, sa chapter 13. Usa lang ang dili limpyo, si Judas. Og nasayra nato nga dili gid magpabilin si Judas, nga naman. Kay dili man siya limpyo, dili man siya luwas, dili siya tinuod nga magtotoo. Apan katong nabilin ng mga 11, gusto tagahan sa Ginoong Hesus og kasiguraduhan sa kaluwasan. O kinahanglan magpabilin sila, kay kung di sila magpabilin, kung magpadala sila sa tentasyon, kung magpadala sila sa mga problema ni ining kalibutana, dili gid sila magpamunga. So dinhi na to makita. Giluwas sila sa Ginoong Hesus. O kung sa toong panahon man karon kita giluwas kita sa Ginoong Hesus, kung tinud-anay kita na ginulso sa atong pagpasala ug nagatuo kaniya ang iyang promise ang ngayon unta mo nga itambog apan tungod sa iyang dakong grasya ug kaluoy duna kitay kaluwasan karon. So kung naluwas man kita gumikan sa pinakadakong problema ni ining kalibutana mao ang pagtambog nato sa impyerno, kung unsa may ato mga kaagihan dinhi sa kalibutan, ang solusyon nga gihatag sa Ginoong Hesus alang kanatong tanan mao ang magpabilin kaniya. Mao nang klaro nga ginasulti, either in or out. Kung dili ka magpabilin, daw ginasulti na lang nimo si mong kaugalingon, atubangan sa Ginoong Lord, itambog na lang ko sa impyerno. Mao may implikasyon ni ini. Pero klaro nga ginasulti niya. Imagine ninyo, siya pa'y naghahangyo sa iyang mga tinunan, pabilin ka mo kanako. Wala mo ko nagasulti nga nagpakiluoy ang Ginoo sa ilaha. Pero somehow inanak kalalum ang iyang gugma nga gusto niya ipahibalo. Muna yung solusyon sa inyong kinabuhi. Kinahanglan makita na ito ni, kailangan ablihan na ito ang mga spirituhanong mga mata. Kung dili na ito ni makita, you are out. O kung doon na ka sa out, wala na kailangan kapaingnan. Kalaglagan na siya. Pero still, ang gugma sa Ginoo, lalum kaayo. Kailangan pa niya sultion. Muni ang inyong solusyon. Dili man makabenepisyo ang Ginoo. Kung luwason ka sa Ginoo, wala siya benepisyo niya na. Ang benepisyo para sa tuwa. So kung magpabiling kita kaniya, ang benepisyo para sa tuwa, dili para sa iyaha. Dili ni sila sama niya ng ginatanaw to sa palabas ng mga demigod. Nga kung dili mo ampo ang mga tao, muhinay ang ilahang gahom. Ang Ginoo, magpabilin nga Ginoo. Bisan pag ang tanang tao, maimpyerno. Dili mawala ang pagkaginoo niya. Pero aron ipakita ka nato ang kadako sa iyang gugma. Siya mismo may-ari din sa kalibutan. And bago pa man siya ilansang sa krus, iyan ang gisutian niya mga tinunan, pabilin ka mo kanako. Ug kung ako magpabilin ka ninyo, magtubo ka mo. Kining pagtubo, dini wala ni nagaiskot og kanang mga material nga butang, nga mahimo kang adunahan. Wala kini nagaiskot nga mahimo kang successful sa unsang profession nimo. Wala kini nagahisgot og kanang mahimo kang maayo nga panlawas. Wala kay sakit no dili na mao ginaisgutan dinhi nga pagpamunga. Ang pagpamunga ginaisgutan sa Ginoong Hesus dinhi, paunsa ka makalingkawas nining kalibutana nga mahisama ang imong kinaiya sa kinaiya sa Ginoong Hesus. Nga imong pagpakasala, mabiyaan nimo ug magtubo ka. Nga magkinabuhi kag balaanon matag adlaw. Mao ni nga klase nga pagtubo. Pagpamunga nga ginaiskutan dinhi sa maong kasulatan. Sa John chapter 3 verse 18,
Natay mabasahan nga gisulat sa Ginoong Hesus. Ningon siya, ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan katong dili mutuo kaniya gisilutan na. Kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. So are we in or out? Magpabilin ba ta kaniya o siya magpabilin ka nato? Or musulti tag-unya na Lord kanang matagbaw nako sa ako ang ginabuhat dinhi sa kalibutan. Well, okay man na siya. Ang problema ana, maabtan ba kasi mo ang panahon? What if kung kuhaong ka unya sa Ginoo? What if kung kuhaong ka ugma? Wa na kay panahon para maghinulsol. So automatic, dili ka main. Kaya kung dili ka main, automatic out man ka. Walay in between nga, Lord, tempa Lord ha, ako sa ning buhaton, magpabilin sa ako nimo. Dili naman na mahitabo. Ug mao ni nakanindot kung naata sa in. Kay kini usa ka labing dakong panalangin. Ingon siya, kung magpabilin kamo kanako og ang akong mga pulong sa verse 7, magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Kini nagapasabot nga duna kay conscious acceptance of the authority of His Word ug na kay constant contact with Him by prayer. But pasabot, na kay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Masayod ka kung ang Ginoo ana kanimo o ikaw ana sa Ginoo. Higugmaon nimo ang mga butang nga langit nun. Higugmaon nimo ang mga butang nga iya sa Ginoo. Ang imuhang tinguhaon sa imuhang kinabuhi, Christ-likeness. Once na mo desire ka og Christ-likeness sa imuhang kinabuhi, Lord, gusto ko maisama nimo nga mahigugma ngadto sa mga tao nga nasuko sa imuha. Unta Lord, mabuhat pud nako na. Pero kung ato ang ginabantayan lang kanunay, bantay lang kag makabalus lang jud ko nimo. And then, ginapasabot lang ni ana nga wala pa ta nagpamungan ni ana nga bahin. Or basig wala pa kita diha sa Ginoo, dili pa ta in. So, kinahanglan nato i-evaluate atong kaugalingon. Are you in or are you out? Ang una mao ang two-way process. Ang Ginoo magpabilin kanimo, ikaw magpabilin kaniya. Ikatulo, katapusan. Ang pagpamunga nagahatag og kahimay. Kung kalipay ganini sa usa ka espirituhanon nga amahan dinhi sa kalibutan, sama sa giingon ni balita nga ang mga anak ko pag kinabuhi, nga ang mga anak ko na kinabuhi sumala sa kamatuuran. So kung kita dunay relasyon sa ato ang Ginoong Jesucristo, gatong Ginoong Jesucristo dunay relasyon kanato, maglakaw kita diha sa pagtuo. Ug kung si Apostol Juan nalipay nga ang iyang mga anak na sayran niya nga naglakaw diha sa kamatuoran, unsao na lang ang ato ang Ginoo nga naglingkod dito sa tuo sa amahan. Bisan si Pablo nagaingon diha sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8. Muni iyang gipasalamatan sa Ginoo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Jesucristo, alang kaninyong tanan kay nagsangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. But pasabot, dungog kay sa tibuok kalibutan ang ilahang mga pagtuo sa Ginoong Hesus. Ug nagpasalamat si Pablo niini nga bahin. Diya sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 4 ngadto sa 9, mao gyapon ang konsepto nga iyang gisulat. Ingon siya, sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaniyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo, pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkayusan ninyo kang Kristo, naadunahan kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo nakagamot diha kaninyo. Ug tungod niini wala kamo makulangi sa tanang panalangin samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo.
So nakita ninyo, ginakalipay ni Apostol Juan kung magtubo ang iyang mga anak diya sa pagtuo. Ginakalipay usab ni Apostol Pablo kung nakita niyang nagtubo sa pagtuo ang iyang mga ginsakupan. Unsa na lang kaya ang Ginoo? Dunay usa ka parable diya sa book of Luke, Gospel of Luke, nga ginakalipay, nagmaya ang langit. Kung dunay usa ka makasasala nga naghinulsol sa iyang pagpakasala. Usa lang to. And yet magmaya ang langit. Ang mga anghel nagakalipay. How much more kung magtubo ang mga kaanakan sa Ginoo? Tungod kay nagpabilin sila sa Ginoong Hesus. Ug ang Ginoong Hesus nagkinabuhi sa ilang mga kasing-kasing. Wala na ilaing ikasadya ang langit. Ang atong Ginoo niya na nga bahin. Ingon man sa verse 9, ingon diya, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan ay gugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Magtubo usab ta sa ato ang gugma. Amot pasabot niya na kung magpabilin kita sa Ginoong Hesus, ug ang Ginoong Hesus makigrelasyon kanato, then magtubo pud ta sa gugma. Matingaan na lang ka, ngano makahigugma man ka. Diya sa Matthew chapter 5, ang pulong sa Ginoo nagasulti samtang nagatudlo ang Ginoong Hesus, Sermon on the Mount. Ningon ang katigulangan nga, kung dunay nakasala kaninyo, okay, pwede nyo balsan. Pero ningon ang Ginoong Hesus, dili. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Usay kahibulungan kayo, nga higugmaon nato ni ato mga kaaway. Muna'y kinaiya sa to ang Ginoong Hesus. Kung doon na kay relasyon kaniya, o siya na relasyon sa imuha, hinay-hinay mo gula gina sa imong pagpanginabuhi, o makatuunan na to nga higugmaon ang ato mga kaaway. Instead of mubahalos ka kaniya, o magdumot ka kaniya, o magunaw na kagdautan kaniya. Kay mo na ang kinaiya sa atong Ginoong Hesus. And wa kay mabasa, gumikan sa mga naisulat sa Biblia, nga ang Ginoong Hesus nasuko ngadto sa mga sundalo nga naglaparo sa iyaha, nga nagpasulob sa iyaha og korona nga tunok, giluwa-luwaan siya, gisikad-sikaran, gilatos, gilatigo og tanang klaseng matang pagpakasakit kaniya. Unsay tubag sa Ginoong Hesus ngadto sa cross? Father, forgive them. Wala sila masayod sa ilahang ginabuhat. Nangayo pa siya og hangyo ngadto sa iyang amahan nga unta pasayloon ang katong mga sundalo nga nagpamuhat kaniya og mga butang nga sakit. Kana nga klaseng gugma, mabatunan sa usa ka magtotoo nga nagpabilin ngadto sa Dios. Ug dili lamang kana, magtubo pod kita sa tuang obedience. Kung magpabilin kita sa Ginoong Hesus, ug ang Ginoong Hesus magpabilin kanato, ingon sa verse 10, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Dunay pagtuman. Dunay obedience nga mahitabo. And mo ni mahimong bunga nato kung kita magpabilin sa Ginoong Hesus. Matingalan na lang ka, ay dili na ko na gusto buhaton. Pasensya na ha, kanang bahala na, di kaganahan sa kuha, pero kanilang unta akong tumanon ang kabubuton sa Ginoong Hesus. Dili ko gusto na, for the sake lang amigo ta, musukom ko sa temptation. Bahirin na lang na, para mahuman na ta. Ay, sorry kaayo. Murag, doon ako experience nga, gidakop ko sa pulis. Kay ni-violate ko nga wala ko kabalo nga nag-violate ko sa akong pag-drive. Ug sa dihang natingala ang pulis kay ni diretso lang kong tunol sa akong lisensya ug nangayon ako pasaylo, sir, pasaylo adyo ko sir, wa adyo ko kabantay. Sa akong kasing-kasing sakit. Siya ang pulis pa mismong ni-offer, unsa man sir, dili ba nato ni istoryahan? Unsa atong istoryahan sir, nagkamali man ko. Siya nga, gusto gid nimo kuhaon ako imong lisensya? Dili na ko gusto unta sir, pero nagkamali man ko. Siguro nahibong na siya, nangutanan na siya, unsa ni trabaho nimo? Umaulo ko musulti si mo sir, kay nasipyat ko sa kuang lihok karon.
Yung mga sige lang ko, sulti lang ko. Nagka-pastor ko, sir. Sige. Giuloy niya lisensya. Huwag miingon siya sa kuha na, palihog na ako ampo, ha? Sige, sir. Sigurado ka, sir? Nagkamali ba ako? Sige lang, okay ra. Pasig wala ang kakabantay, gid siguro. Sa tinuod lang, sir, wala ko kabantay. Pero di na ako ni-excuse mo nang gusto na ko ihatag ng lisensya. Sige na, okay na, sir. Ayun lang kong kalimti, ha? Iampo ko. Wala na ako nakuha yung pangalan, pero right there, iampo gina ako siya. Nagpasalamat ko sa Ginoo. So we grow in obedience. Wala pa ko masayod sa ubang mga butang kung makaobey ba ko o dili. Number 1 challenge alang sa kuha, isip sa kabana, is to love my wife. And dagang higayon, palpa ko ni ini. Pero akong ginapangayo sa Ginoo, nga Lord, mahimo ta akong obedient sa imo nga ma-love gina ko akong wife. Bisan pag naay mga panghitabo nga dili ko kauyon, Lord, I pray nga ma-love gina ko akong wife. Rather than mo retaliate ko or masuko ko or muhimo kong eksena tungod kay sakto ko. We grow in obedience. Kay gi-command sa Ginoo, husbands, love your wives. Saan ako pagpakita nga ma-love na ako akong wife kung dili ko ka-obey sa Ginoo nga akong ginaangkon nga magtotoo ko niya. Pero dili makita sa akong asawa. Verse 11, dili lamang kana. Kung magpabilin ka diha sa Ginoo, ang Ginoo magpabilin kanimo. Mabatian usab nimo ang kalipay nga anaa ang Ginoo. Ningon siya sa verse 11, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Walay laing kalipay nining kalibutana sama sa kalipay nga naa ang Ginoo. Unsang klaseng kalipay ito? Kung magpabilin ka sa Ginoo, ang Ginoo magpabilin kanimo, one of the signs of maturity na nagtubo ka sa Ginoo is mabatunan nimo ang kalipay sa Ginoo. Ambot pasabot niini, higugmaon nimo ang mga butang nga gihigugma sa Ginoong Jesus. Unsa to? Sa ato ang binasa karon or kung mubalik matag previous chapters niini, mo ni ang iyang ginaisgutan. Ang Ginoo malipay kung dunay mga tao nga maghinulso sa ilang pagpakasala ug mutuo sa Ginoo. Ang usa ka magtotoo nga nagmature sa iyang relasyon ngadto sa Ginoo, ikalipay pud niya kung makakita siya og mga magtotoo o mga unbeliever nga nahimong magtotoo. Nakakita siya mga tao nga makasasala nga naghinulso silang pagpakasala ug nahimong magtotoo. Kalipay na sa Ginoo. And therefore mahimo pud ng kalipay sa usa ka magtotoo. Kalipay pud sa Ginoo nga ang magtotoo mutubo sa iyahang Kristohanong paglakaw. Buot pasabot kung tunguna grabe siya makasasala karon dili siya sinless pero he sin less. Kalipay na niya. Muna'y kalipay sa to ang Ginoo. Pag sa usa ka butang dili niya kabubuton, di na nato buhaton, then kalipay na sa Ginoo. And ang usa ka magtotoo, malipay pud niya na nga butang. Ikalipay sa Ginoo kung ikaw makaresist sa devil. Kalipay pud sa usa ka magtotoo kung makakita siya usa ka igsuon niya who was able to resist the devil. Kalipay sa Ginoo kung makahigugma ang usa ka tawo ngadto sa iyang isig ka magtotoo. Dapat kalipay pod sa usa ka magtotoo nga makita niya ang igsuon nga nahigugma niya ang mga tawo nga kalaban niya. Kalipay pod sa Ginoo nga mahigugma ang usa ka tawo ngadto sa iyang pulong. Kalipay sa Ginoo kung ang usa ka magtotoo higugmaon niya ang iglesia. Kalipay pud sa Ginoo kung ang tao nakakatun mo hatag. Kalipay pud sa Ginoo kung ang kaning mga magtotoo they are making disciples. Kalipay sa Ginoo kung nay mga tao magtotoo nga naga-evangelize. Kalipay sa Ginoo kung dunay mga tao nga nagasulti sa kamatuoran. Kalipay sa Ginoo kung makakita siya mga magtotoo, nagikasilagan ang pagpakasala.
And ang isa ka tao, o ang isa kang magtotoo nga nagpabilin sa Ginoo, o ang Ginoo nagpabilin kaniya, kasilagan po niya ang sala. Higugmao niya ang church, makakatuon siya muhatag. He will make disciples, he will evangelize, he will speak the truth in love. Kana nga klase nga kalipay, dili mahatag ni ining kalibutana. Bisag unsa pa na kadako nga kantidad nga kwarta ana ka sa imong bulsa o sa imong bangko, di nimo na mabatian na klase nga kalipay. Kay kana nga kalipay, mahatag lamang na sa imo kung ikaw dunay relasyon sa Ginoo, ug ang Ginoo dunay relasyon kanimo. And mo ni dapat atong tinguhaon. Mo ni dapat ang ato ang sulod sa kasing-kasing. Kung unsay gikalipay sa Ginoo, mo pud ta atong mahimong kalipay. Dili unta atong malipay ta nga maligsan ang atong kaaway. Mayra, mirisi, da. Sama sa gibuhat sa Ginoo ngadto sa mga tao sa Ninive. Bisan katong mga tao ngadto sa Ninive, mga tao nga mubuhat og mga butang nga di mo imagine, barbaric kayo. Apan ang Ginoo maingon, Jonah, adto. Walihi sila ngadto sa maayong balita. Ang propeta Jonah, tungod na sayod siya sa kinaiya ni ini mga barbaric nga Ninevites. Di kumuadto diya, Lord. Kay pag makadungog sila sa maayong balita, maghinulsol sila silang pagpakasala. Di na nimo sila hukman. Di na nimo sila silutan. Wala na'y kalaglagan mahitabo kanila. So dili, wala gikalipay ni Jonah. Unta dili ta mahisama sa kasing-kasing ni Jonah. Unta ang kasing-kasing nato puno sa gugma. Kabisan tuod og mga tao kini nga mga barbaric. Pero binuhat sila sa Ginoo, nagkinahanglan sila Ginoo. Atoa silang iampo, atoa silang dadon diha sa Ginoo. Sangyawan nato sila sa mayong balita. And matinga na lang ka, mahibong na lang ka. Ingon niini day, ang klase nga epekto. Nani day ang bunga kung ikaw anaa sa Ginoo, ang Ginoo anaa sa imuha. O gigugmaon nimo ang tanang gihugma sa tuang Ginoo. So, unsa atong nasayran karong hapuna? Fruit bearing, pagpamunga. Ang pagpamunga, two-way process. Dili lang ikaw. Kinahanglan ang Ginoo sa bang pabilin kanimo. Himuon nimo siyang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung gusto ka magpamunga, either you are in. Kaya kung dili ka in, nakakangato sa out, kalaglagan ang imuhang dangatan. Ug kung ikaw nagpabilin ngadto sa Ginoong Hesus, ug siya nagpabilin kanimo, ang pinaka-epekto nini mao ang makahatag kag kapahimayaan sa atong buhing Dios. Unsay buhaton nato nini mga kamatuoran? Sa may o karon nasayod ta nga ay nana day dapat ang buhaton nato. Unsa may atong mahimo nini? Na ako yung mga pipila ka suggestion. Make sure nga naadyo ka sa Ginoo. Ayaw pag-assume. Tungod kay nagasimba lang ka, tungod kay nagabasa na ka sa pulong sa Ginoo, ayaw pag-assume. Kaya ang Matthew chapter 7 verse 21 nagasulti, not everyone who calls to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but only who does the will of the Father. Kung dili ka sigurado, ihilak sa Ginoo, Lord, tinuod ba di ko nga magtotoo? Nakita ba na ko mga ebidensya sa usa ka tinuod nga magtotoo? Gihigugma ba ta ka, Lord? Gihigugma ba na ako ang church? Nagapaminaw ba ko sa imo ang ginasulti ka na ako? O nagabuot-buot lang ko? Pangayoas sa Ginoo. Ask brothers also nga tabangan mo. Brad, nagtubo ba di ko, Brad? Nakita ba nimo nga dunay kausaban sa kong kinabuhi? O basig nag-assume lang di ko nga tinuod ko nga magtotoo pero dili di ay. You can do that. Pwede nimo na buhaton. And you will know na agiday ko sa Ginoo. Lord, salamat kayo. Ikaduha, katuna na to ang paghigugma sa iyang pulong. Walay laing pamaagi nga makailan nato siya. Kundili ang iyang pulong lamang. Ang Biblia. Unta,
kung nagabasa ta og one chapter, murag tama na to sa naka-chapter 2. Himuon na tong duha o tulo. Praktiso na to. Each time sa to ang kinabuhi. Ikatulo, seek the things that are from above. Mo to atong tinguhaon. Sama sa gingon sa Matthew 6 verse 33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all other things shall be added unto us. Ikaupat, sayro na to nga ang Ginoo is sovereign. Kung unsa may mga circumstansya na to sa tong kinabuhi karon, sayro na to nga ang gusto sa Ginoo is kita magtubo. Ang iyang gusto nga kita mo mature in the knowledge of our Lord. Ang atong Ginoo dili bungol, dili buta, dili mubo ang iyang mga kamot. Kita siya sa tanan natong ginaagihan. Ang gusto niya nga magtubo kita, pinagis sa pagsalig kaniya bisan unsa pa man ang babag tungod sa mga pagsulay. And in all these things, ang iyahang pangalan mo'y kapahimayaan. Mag-aampo kita. Our dear God, again, nagatuol kami kanimo, nagkakamay kami kapasayloan. Kung sa daghang panahon, O Diyos, wala kami nagasalig ka namo. Nagaangkon kami nga kami mga magtotoo apan dili makita sa mo mga kinabuhi. Dili gani mi kasalig kanimo bisan sa mga simpleng butang. Pasayloa kami, Lord, sa among mga kalisdanan. Dili ikaw ang una namong madumduman. Pasayloa kami, Lord, sa panahon nga nagakalisod kami. Ang amo ang ginahuna dayon, ang amo ang kaugalingong abilidad. Pasayloa kami, O God, kay kini nga klase nga kinaiya, wala o dili refleksyon sa usa ka relasyon batok Dios o mga katawhan. Dili kini usa ka refleksyon nga ikaw nagpabilin kanamo ug kami nagpabilin kanimo. Dili kini refleksyon sa usa ka tinuod nga magtotoo. Pusa, Lord, pinaagi ni mga pulunga, pangayoon namo nga ikaw magapanglihok kanamo. Dili unta makawang, Lord, ang mensahe nga mong nadungog karong hapuna. Kung dili o Ginoo matuman unta ang imong pagbuot kundi nimo kinikipadala. Salamat, O Diyos, mahimo ta kining dasig alang kanamo. Nga mahimo kaming tinuod nga magtotoo. Magtotoo nga nagasalig gayud kanimo. And Lord, kung doon na may mga tao nga dili pa tinuod nga magtotoo karong hapuna, dili gayud sila makapabilin nga na kanimo. Ingon man nga ikaw dili magpabilin kanila. Ang gikinahanglan nila mao ang ebanghelyo. Kung tao Ginoo, maangko nila nga sila makasasala. Ug walay laing pamaagi aron mabatunan nila ang kaluwasan niini, kundili maghinulsol silang pagpakasala ug tuuhan ka nga walay laing makaluwas kanimo kundi ikaw lamang. Na dili si Mary, dili ang ubang mga santo, dili ang ilahang abilidad o unsang maayong buhat nga ilahang nabuhat, kundili ikaw lamang, O Ginoo. Salamat, og Lord, among itugyan ning tanan kanimo, kay wala kami mabuhat, O God, gawas nimo lamang. Sa pangalan ni Jesus among giampo ang tanan. Amen. Palihog manindog ang tanan alang sa katapusang pag-ampo. Lord, once more nagapasalamat kami kanimo. Salamat nga ikaw mitugot ka namo karon. Pwede na mi magkita face to face, mag-worship kanimo face to face. Ug ikalipay namo, Lord, nga nagakatapo kami pila na ka Domingo ang milabay. Pangayo namo, God, ang padayon nimo nga grasya nga magadagay dayon ta kanamo aron mabuhat namo kining tanan. Salamat, Lord, ug bago kami mamauli, pangayo ng tanamo, God, ang imong grasya once more nga kami makahatag diha sa imong iglesia o sa imong mga workers sa iglesia. Lord, tipik lamang kini sa imong kinitaan. And salamat for giving us the ability to give. Dili ikaw ang nanginahanglan ani, O God, but you just wanted us, Lord, to give in order or in a way nga maka-worship kami kanimo.
And we are praying, Lord, nga unta ang leaders ni maong iglesia, imong panalanginan, taga-anugiya, aron magamit nita kining maong funds for the furtherance of your kingdom. Salamat to God. And Lord, nining hapuna, bago kami mamauli, pangayon na mo ang benediction nimo. Hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga una-huna pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoo nga Jesucristo. Ang gugma sa Dios, ang grasya sa Ginoo nga Jesucristo, ang panag-ambit sa balaang Espiritu mana kaninyong tanan ug ang tanang katawhan magkasulti. Amen ug amen. Mayong gabi kaninyong tanan. Praise you, Lord Jesus. Oh, church, arise and put your armor on. Hear the call of Christ our captain. For now the weak can say that they are strong in the strength that God has given. With shield of faith and belt of truth, we'll stand against the devil's lies. An army bold whose battle cry is love, reaching out to those in darkness. Call to war. Our call to war, to love the captive soul, but to rage against the captor. And with the sword that makes the wounded whole, we will fight with faith and valor. When faced with trials on every side, we know the outcome is secure, and Christ will have the price for which He died, an inheritance of nations. Praise you, Lord. See the cross. Come see the cross, where love and mercy meet, as the Son of God is stricken. Then see His foes lie crushed beneath His feet, for the Son who rose has risen. And then as the stone is rolled away, and Christ emerges from the grave, this victory march continues till the day every eye and heart shall see it. Spirit come. So Spirit come, put strength in every stride, give grace for every hurdle, that we may run with faith to win the prize of the servant good and faithful. The saints of old still lie awake, retelling triumphs of His grace. We hear their calls and hunger for the day when with Christ we stand in glory.
arise in the strength of the Spirit of Jesus Christ, our Savior and our King. Give you thanks, Lord. We praise you.